Kini nga programa Binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management. Balita, impormasyon, kasayuran. Mga nag-unang mga updates sa pulso sa masang Misamisno. Masang Misamisno. Gikan sa masa, para sa masa. Aniana ang kasikas sa katawhan. Kasikas sa katawhan. Gumikan kay buot namong kamong mahibalo sa mga nag-unang mga issues, concerns ug mga impormasyon. Kini ang kasikas sa katawhan. Kasikas sa katawhan. Uban ni Boy Visitacion. Boy Visitacion. Timani, alaot ang wa masayod. Gala, kumusta may adlaw? Welcome nga itong paraguban na kasikas katawan. Of course, 35 days to go na lang. 35 dias na lang disirta ang atong pinilihay noong eleksyon. That will come on May 9. Okay. Ang tanan karon na wana. Nag-ready na sila mga kandidato. But then, doon na na'y uban po nga di po nato mabot ano kung sa ilang bot piliyon. Pero sa tanaw na ko sa team nga asinso, murag solid na gyud, no? Unas tanan mga igala, unang dilipatan mo bulhot nga tusunahan. Ato na po salamatan ato kay Gsuna naghatag kay kinabuhi ni aton tulumanon. Una nini ang tambayan sa suba nga gipanagiha ni Kagawa Gerson Sakin uban sa iyang anak si Jojo Sakin magpapili pagka SB member sa Clarín. Okay. Lamat Dario Printing Services and General Merchandise nga gipanagiha ni Sir Dario Muniasa. Yulincon Junior General Merchandise nga nagapudapod sa Soleil sa Misidap Noodles og kining Top Coffee muna akong giinom karon. Okay, wala nang putos. Salamat sa Soleil LPG Osamis, Bryant Milling and Marketing, Osamis City. Kanto Boy Merchandise, Aguada Osamis, Working Board Member ni Miso Imi Lahay-Lahay sa Sikayan District. Board Member Sani Waminal, Presidente sa Liga ng mga Barangay Misamis Occidental, ni Attorney Mars Tapayan, ang atong Majority Floor Leader City Council of Osamis, LGO Clarín, headed by Mayor Glorify Loring Rua, uban sa iyang pinanggang kapikas ni Board Member Miming Rua, of course, ni Engineer Jojo Rua, ang atong Mayoralty Aspirant of Clarín. Og ni Attorney Nikki Rua for SB member Clarín. Sa atong pinangga nga working congresswoman Deputy Speaker Attorney Henry Sevilla Waminal sa 8th Congress. LGO Osamis headed by Mayor Ando Waminal uban sa mga city councilors og LGO Osamis legal consultant Attorney Indy Waminal Jr. Si Mayor Ando magpapili pagka congressman sa Distrito 2, samtang si Attorney Indy Waminal Jr. magpapili pagka mayor hulip ni Mayor Ando Dris Dakbayan. Okay, og salamat sa kaning nagpadayon nga pag-instalar sa atong solar lighting diri sa kining bypass road no sa Boulevard Dris Dakbayan Osamis. Of course, halfway to go na. Murag katunga na sa I think ang atong boulevard kuani sa murag 4 ka kilometro traversing diya sa barangay Bliss Project. Actually ang kuan ani dito gig pantalan no dayon diya sa barangay El Triunfo dayon mo traverse sa dagat going to Malaubang. Unya halfway na ang atong development pag-install sa solar light. Og nitong milabay ng gabi ato subados gabi diha min nang labay hayag nagigkaino ang atong boulevard. Salamat ni Mayor Ando sa iyang paspas og dali-dali gyud nga mao na ni ang atong solar light nato no. Okay. So nakita na nato ang progress no nga na build up nato diri sa atong Dakbayan. Human anang na ang kaning gitawag natong landmark gyapon sa siyudad ning kaning atong actually daghan nagtabang aning kaning atong bypass road no since pa ni kanhi congresswoman na Hirmi Ramiro
dayon napuli na po si akani Congressman Ocampos. Doon na yung technical adjustment gimo. Salamat kay Res nung nabalik ta. Bueno, ang naputol na itong helisikutanan kaganihan, itong ongoing karon nga solar light project, no? Solar lighting na ito. O diya sa atong bypass road, no? Dito sa may boulevard. O gikalipay kayo na sa kadaghanan, labi na sa atong mga kaigsunan nga mutraverse diya times sa gabi. Ay, sorry, naghamagunta mga workers din eh, nga manguli pag ilaha. Somewhere diri sa bukid-bukid onya diri na lang sila mulabay sa kuwang kay kanibang dili disturbo walay traffic kay diretso-diretso ning atong bypass road na to, no. And then balik ko na ko kuan na ni siya halfway na namura nag mga 2 kilometers na ang gidagan aning niyang project karon, but then still ongoing paspas ang ilang pagtrabaho karon gani kagahapon. Paglabay na ako, sige pa magtaod sa mga puste, no? Okay. Taman anang na yung mga pintal nga, nangapintalan ng mga foundation. O niya, general speaking, murag nabarog na ang tanang mga foundations, no? Okay? So, ingon ana, nga, wata magdahom nga, karong tuiga, naghinapos naman ang ilang pag-alagad lugar, until June ang pagkamayor ni Mayor Ando, but then nakita pa nato ang mga proyekto karon nga sige lang gihapon gi trabaho. Okay. And so much for that. Ato nang padayon pa salamat ang atong One TV News Channel staff nato dire nga pinanguluhan sa ato ang managing proprietor Johnny Tumi, ang atong traffic director Ma'am Chari Tumi, may akong pilot karon dire sa atong program. Og sa duha ka dagkong tulumanon diri sa One TV News Channel, of course, sa noontime balita ni Aga O'Donnell de Sina, og pulsos politika ni Luloy Makiling. Sa ato mga on-call field reporters o mga bloggers, Jimmy Lirasan, John Fieldway Lungsod, sa ato mga blogger contributors, Widowing Kalyura, ni Val Abad Cabrera. Salamat inyo tang makita or live tang donatay coverage sa Farm 106.7 News Forum, a news fan ba niya? Sa lungsod sa Clarín, pinagis kaimanan ni Val Abad Cabrera. Okay? Salamat kayo. Og salamat usab ni Ma'am Lani Navarro, nga itong butang manager sa Field Products, uban sa mga staff, of course, ni Lando Bacornay. Og nagpahibalo nga ang mga bagong instalasyon para sa fiber cable TV with internet. Kusog ang internet og may cable ka na, affordable, papataod na. Okay. Go, go, go. Ang atong tulumanon ni Gala sa One TV, inyo makita live sa Phil Products, pinagi sa Channel 16. Og live usab kita sa Facebook, ingon man sa YouTube. Okay. Atong adlong Sabado, gilusad ang kaning Grand Caravan dito sa Dakbayan Tanggob, pinanguluhan ni ang atong pilionon, ang atong butaran nga pagkamayor, si upcoming Mayor Ben Canama, o sa tibok niyang mga sakop, no? Okay? O atong tanawon karon ang footage race nga dito gina... Wala to na kuan kang i-check ko na sa kang kuan kang Jimmy Lirasan nga file niya nga grabe bisag gaulan diha na ko nakita ang kanibang dili sani dili hindrance dili obstacle ang ulan alang sa maong programa ang ilang caravan. But then, gidawat nila ang katong ulan-ulan. Actually, muulan mo, muundang na pod, gidawat nila as a blessing. Dili obstacle, no? Dili hindrance nga mapakgang sila sa ilang tuyo nga muuban sa caravan. So, with all those people, salamat kayo sa inyohang ang kanabang spirit of volunteerism. Kay there was one individual, nga itong nahinabi, diya sa somewhere in Lorenzo Tan, diya sa may corner, no nga, tagyag tindahan, sumala pa niya, sir,
wala bagi wagi ingon nga hinambog sir kaning ni asyang karavan usalang ko sa ninghatag akong ligong suporta kaning all out support gumika kay akong dump truck dako man tayang dump truck iyang gi patubilan og worth 3,000 pesos nga gasolina and then siya pa nagsweldo sa iyang driver ingon man sa iyang pahinante iyang assistant niya nga libre meaning wala siya'y gidawat gikan sa kampo ni Mayor Bin Canama no wala so tungod lang to sa iyang aghat mga kinahanglan ilag yung paningkamutan aron mudaog it si Mayor Bin Canama. Salamat kay ni mo sir, walang ko mangutana sa imong apelyido kay initan niya kanay napita. But then usalang to siya. Onya nakita nato. Wa pa na search mo ang file. Moro to gi-download nato ni kuan ni. Okay. So, padayenta ang misa before lunch mga 11 o'clock. Grabe na gyud kayo. Doon ang takoy akong cellphone nabilin lang. Ang takoy footage ako ah. Onya di kong katoy nato kadaghan. Bisa pag kisay mo analisar atong pundok o grupo sa mga tao nga ning tambong nga all out support bisa pag giulan ingon ato gyapon sila kasibot, ingon ato sila kasadya, ingon ato kabibo nga gisinggit gid nila. Kinahanglan na gid ang kausaban sa lungsod, I mean sa Dakbayan, sa Tanggub. And with all that, murag kami po na mura po mig na kanabang appeal po mi silang kalipay. Do usamis mi, pero in part ang ilang team sa Tanggub Manggod mo dasag po na diri sa distrito 2, no? Kay ang ilang kanhi mayor and then the mayor mudagan magpapili pagka congressman ang isa gobernador so munang na nga ilang ilisan dito labaw na diri sa Samis mo na ilang singgit murag grabe ang hatak so purya bakak lang way salang bulhog og pungkol aning niya pero tigid na ganas mga tao ning lusad ang ilahang karavan, but then na mga siguro murag alas dos pa na ibot dito sa may kanina sa tanawa amo na ni ang sangko nato sa Silangga no dito na ni end up Silangga anang mga more or less mga 5 o'clock in the afternoon nga humana ni tuyok ang karavan gikan sa tibok mga actually, dili kita ng krasada sulod sa Tanggub, katulang mga sintrong-sintrong bahin. And then, proceed dito sa kuan, kining sumirap. Unya, doon ay uban nga, dito po ning lagbas pa sa Tugas. Dayon, dito na rin i-end up na sa Silangga, no? Huwag mo nang napitang nga, gituyok yun ni Mayor Bin Canama ang kaisuna na ito nga ning uban sa mong karavan, no? Nga, iyang mainitong pasalamat ngayon ingon ato sila kahugop ingon ato kasinsiro ang ilang mga pagbati ba oh kita nato si ang atong aspirant mayor Bin Canama but pasabot aning ni ang kuan nagyod kani pag interview na ni niya no sold out na ang atong kaigsuunan sa nakita nako grabe walay naman sila political analyst og makita niya og manggaling no nga purya lang pamakak manggaling dunay sincere og tinuod nila nga pag-account aning niya angayan na gyud nga mailisan ang administrasyon karon sa Dakbayan sa Tanggub kani mga naong nga ani grabe diha na ko na nakita ba nga unsa naging niya ka palangga nila si Mayor Bin Canama, no? Palangga gigay nila. Grabe. Muna ni ang kuan nato, ang last nato nga kuan pag end up sa atong caravan dito nata sa Barangay Silangga. Besa gaulan.
grabe mga tao, pasingulan lang po. Munang overwhelming yun ang ilahang support, all out support. Munang ready na ang tanggob nga para sa bagong set of officers to administer na po sa Tanggob City. Meaning, kuha na gid sila, ready na nga ilisan ang administration nga wa gyud na ibutanta kung wa masudli ni Speaker Henry Waminal ang dakbayan sa Tanggob. Well, pabilin siya nga nahimong sleeping town, no? Natulog ra gyud taon nga lungsod. Ang lungsod na lang kay di mo gani ka kabastar sa barangay Maranding, no? Sleeping town na gining niya. Sa kadugay sa panahon, for 30 years nilang gihawiran o gidumala ang dakbayan, pero stilan. O niya, di pa ni mo makuhaan nga, anong mahurot man ang inyohang saving sa Tanggob nga wala man lang tayo nakita ang mihuras nga makaingan niyo sa mga tao nga project mo yung ipangita. Kaya ang project mo yung gala, kuwani siya mo ni ugdang yung kaayong basihanan sa mga tao nga angayan ba ni nga leader nga mo dumala. Pinaagi sa mga proyekto nga iyang gihimo. No? Kaya kung sila, ilalabantayan, 30 anyo, sige lang saan-saan, why na himo? Walay abante sa ilang proyekto. Ugwa lagi sudli ni Deputy Speaker Henry Waminal, wag yun. Walay nausab sa ilang syudad. Kundo na magaling bida. Pangbarangay ragid siya nga kuan. Pangbarangay ragid nga level. No? O muna yung mga tao karon, wana. Grabe nagid sila. Perti nagid ka kuan nga, maisugo nagid ka ang ilang tinguha nga ilisa nagid ang mayor sa dakbayan sa Tanggob. Og niya na ang kugihan in the person of ni aspirant mayor Bin Kanama og sa iyang laray ang iyang running mate niya as vice mayor si Dicina, Tito Dicina, ang limot ko sa ino si agaw po na ko ning niya Tito Dicina niya uban gyud sa kumpleto nilang grupo to run as city councilor sa Dakbayan sa Tanggob, no? Bibog yung kayo. So, expect na tang doon naging kanabang grabe ang impact. Kay ang mga tao nangita na sila kanabang kausaban sa Dakbayan sa Tanggob. Murag yapon ang nakita nilang Dagway sa Tanggob. So, hopefully, mahimo ginin na kay nga naman kung ang Asenso team mag-abay ni silang tanan, my goodness, ang Misamis Occidental, dili na niya nga makuno. There was one time nga one of the poorest provinces sa Tibuk Pilipinas, mga mukaunta, 15 provinces, 4 provinces, mga pobre, usataan na ang Misamis Occidental. But then, mga siguro, mga year 2010, o ana nga tuig, ayak patanaw sa mga setup, no? Sa mga sitwasyon. Nga dili na ta pinakauyamot nga probinsya sa Tibuk Pilipinas. Remember, we have 81 provinces comprising the Philippines, 81. O niya ang 15 anang napobre. Pero for now, na kuha na ta, nahuas na ta sa one of the poorest, no? Katong pinakapobre yun, pinakauyamot nga probinsya. Actually, dili man tayong lisod. Kay sa chemistry magod sa progress, ang gibasihan sa mga sa business sector nato airport o seaport, pantalan o airport, muna sa chemistry sa negosyo. Naan naman kung tayo sa Occidental, nata rin sa Osamis ang atong airport, na ay dako na itong pantalan rin sa Osamis Gyapon, which nga siya mo'y mukater the whole of Misamis Occidental, no? Siya mo'y mahimo nga kining business center o commercial center nato diri sa Occidental. But then, tungod sa mga, doon ay mga leaders nato nga hinayan. Hinay gyud. Mabita na nakurata nga pagpulin ni Deputy Speaker Waminal, dinhi na ng guho, nanuyhaka o mga dagko kay mga proyekto.
Do ang uban sa ila pong mga paningkamot, do na po yung level nga dito ra po sila taman. Kung natong itandi sa paningkamot ni Deputy Speaker Waminal, lahi gyud. Lahi kay bisan gani kana mga dagkong leader nato diri sa lugar man gyud ngano man. Kugihan gyud kuno si Speaker Waminal. Ang uban nga mga politicians, paano man sila kanang satisfy na kung pinadunay mga 500 million nga project nga mabubo diri sa atong probinsya. But then si Waminal dili na matulog og 500 million lang, half billion. Dili na siya kontento ana. So nalipay ta nga ning abot ta nang billions no nga amount sa proyekto din sa atong Occidental. So good na to. And ang continuation nato aning niya kung ato na po silang ibalik nga mo'y mudumala. Di naman ta magkaba, di na ta magkuyawan. Ngayon ana, tungod kay nakita na nato ang ilahang mga mihoras sa ilang pagservisyo diri nato. Dili na question ang kaning niyang, maayo ba nga leader? Dili na question, nakita na nato. Everything is in full force. And then, ang tanan nga di kinahanglan nato para sa atong panginabuhian, naana, set ready na siya. So, ang atong gihulat aning niya, karon na lang eleksyon. Nga, katong mga tapulan sa politika, katong wala nagliho, katong natulog ang mga project, katong puro lang saad, katong mga karton, nga imbis bahin sa barangay 100,000, nawagting. Nabutang na siya sa talaan sa mga pangutana. Kana bang gitawag na itong diksyonary sa question? Hain naman na ito ang barangay share na ito, ang atong era sharing sa barangay. Nasa una, that's 50,000, karon 100,000 kay 1 billion na ba ang atong era sa probinsya. Before, 500 million lang. Manang na ang gidouble na, no? Instead 50, na mo ng 100,000. Og nganong wala pag yun natunol sa mga tao. Unsay gihimo sa inyong gobernador karon? Ako di kong katubag, og mo bitang nag-raise up na ito din nga isyo, haaman na na ang siray sa barangay. Nga karon pa mang panahon na nga wala na nila na dawat. Ang ilang gidawat katurang cardboard. Nalipay sila nga coming soon ang kwarta pero wag yun, hantod karon. Nagpabilin na rin siyang tanghaga o nagpabili na rin ng sugilanon. Kung hain, sila rin nahibalo. Kana kay wala gitunol, nagpasabot nga, dili sa interesado. Dili sa maing leader. So, nganong atong balikon? Nganong atong butaran? Dili, siligo na na. O sa bagtingan pa na, tikangkang na na. Ingunana na lang. Ang Tangub City, kisa nagmayor na, pila katuig nagmayor. Mura gihapon, tikangkang gihapon. Nga naman, awa man nahin mo, waman ni aginod ang nagmayor sa Tangub. Living proof o witness para siya atong piliun. Wala. Baniog noon na rin nga, nabibo ko noong mga drug addict. My God. Ang katong mga nanamaligya ko noong siya nabibo. Kay nana ko no ilang padrino, nana ko no ilang mauba mo na inyo ang mura na basihan na ninyo nga mabuhi na po kuno sila kay magkapamaligya na po kuno sa Cebu. Unsa na inyong amo? Unsa na inyong gipili nga mayor? Sa po na, drug lord? Nga nung bibo man kayo mo? Perte ng lipaya sa daghang pamilya rin nga wa na sila kawatig anak. Inyo na pong ibalik. Sa una, ang senaryo nato diri ginikanan mga kaparintihan nga gipamuy-an ani mga adik puros gikawatan. Ang uban di lang manumbong, uban di lang magtingog kay maluoy. Unya karon nagplano na puntag ibalik. Huna-hunaan ninyo million times over. Good morning ni Wida. Hi Wids, among share na mo. Nadi ay. Paghatag na po mo mga t-shirt ninyo, eh. Wagin mo mga t-shirt nga para sa ninyong ipanuot. Okay, Widowing Kalyura, ang atong pinaka... Pilay fans ni mo ato, pilay mga viewers ni mo sa gilabay niyo sa Pulse Forum?
ningkabat na sa 70? 75,000? My goodness. Unya muna siya ang kadaghanon sa mga daog na. Wala na. Human ang eleksyon. Mga subscriber ni muna nga supporter ninyo. Sorry. Supporter gina siyang klaro, no? Okay. So, Tangub City, enough na nga nahibawaan na to gikan sa kining Facebook account ni Widowing Kalyura with those numbers of followers nag-expect na kitang hail to the mayor, no? Hail to the mayor for now. Ni upcoming Mayor Bin Kanama. So, ang inyo na lang is relax and then wala lang ang atong ang momentum ipabili nato nga kusog gyapon February kanang init ni kayo murag tag ipanghilantan. So okay, 79,000. Okay, unya ang nag-share is 406. Dunay comments, unsa may comments pud ani? Good comments. Good comments. Oh, only 177. That's good. It's fine. Okay. Glad to hear no nga ingon ana ang duso. Gani anang paghuman sa caravan that Saturday, pagkagabi nag-meeting mi. Unya gi-present ni Wida nga there are already 49,000 viewers, no. Salamat ninyong mga tangubanon nga ang all-out support niyo para kang Mayor Bin Kanama. Thank you for that. Balik ko higala niyong tatawad, uman lamang nining mga pahinomdo. Balita, impormasyon, kasayuran, mga nagunang mga updates sa pulso sa Masang Misamisno. Masang Misamisno. Gikan sa masa, para sa masa. Kasikas sa katawhan. Kasikas sa katawhan. Uban ni Boy Visitasyon. Boy Visitasyon. Timani, alaot ang wa masayod. Sumama kayo. Sa bawat Pilipino. Asenso Pinoy tayo. Number 74 sa balota.
o sa misnon, aniya na karon sa atong dakbayan ang labing bag-o ug hamugaway nga imong mapalitan sa imong mga appliances, laptop, mga nag-unang gadgets ug mga nindot nga mga furniture. Ang Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Gloria Bazaar Bernard Avenue Branch. Sa first floor, imong makita ang mga appliances nga barato apan pulido ug di kalidad. Mapalit ang mga refrigerators, washing machines, gas range, mga aircons ug mga kitchen accessories. Mapalit usab nimo ang maanindot nga mga LCD ug LED TVs sama sa Sony, Panasonic, Divod, Samsung, Sharp, Hisense, Panasonic ug uban pa. Sa second floor sa Gloria Bazaar Bernard, makita nimo ang mga nagunang mga furniture items nga swak sa imong budget. Anaa ang mga furnitures sama sa sala sets, dining tables, cabinets, aparador, beds, computer tables, office tables ug daghanan pang uban. Plus, aduna pa sila mga nagunang laptops nga durable ug bagay sa imong panginahanglanon sama sa Asus, HP, Acer, Lenovo ug daghanan pang mga brands. Aduna usab sila mga nagunang mga cellphones sama sa iPhones, Samsung, Oppo, Vivo, Huawei cellphone, Realme ug uban pa. Aduna usab sila mga computers and computer accessories alang kanimo. Kining tanan, mamahimong mapalit pinaagi sa cash o baka sa easy installment plans upon approved application. Ug dili lang kay kana, aduna usab sila humugaway nga parking area at mangsilang building luyo sa Jollibee drive-thru. Gloria Bazaar Don Anselmo Bernard Avenue Branch, the newest and the most convenient store in Ozama City. Opening hours from Monday to Saturday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. alang sa dugang kasayuran. Pakikita ilang ang ilang store manager nga si Ms. Genevieve Digamo. Matawag sa mobile number 0930-255-3231 ug adunay landline number area code 088, telephone number 521-7961. Hashtag Gloria Bazaar Bernard. Hashtag easify your life. Sa Gloria, way sama. Basta Gloria Bazaar, sikat ka! Bisitahi usab ang Gloria Bazaar Rizal Avenue Branch, Ozama City. Mga lodi, mga pet malu, kabalo na ba mo sa latest? Aniya na karon sa Aguada, Ozama City ang tindahan nga kompleto sa tanan imong gikinahanglan, ang Canto Boy Merchandise. Canto Boy Merchandise, ang one-stop shop nga tindahan ug kan-anan alang sa tanan. Sa Canto Boy Merchandise nimo makita ang Canto Meat Shop nga adunay baratong karneng baboy, manok ug mga frozen products. Ang ilang karne presko, sakto sa pagidaron ng baboy ug adunay makatarunganon nga presyo. Inyong makita ang klase-klaseng gutad sa baboy sama sa pork chop, pork belly, kasim, lomo, pigi, pork ribs, pata ug uban pa. Siguradong humok ang karne kay sila mismo ang nangumpra, mao ka nang makasiguro ka nga presko, batan-on ug humok ang unod. Ug dili lang kay kana, ang Canto Boy Merchandise kompleto usab sa imong mga panginahanglanon. Makita ang lami ang Canto Native Lechon Baboy and Lechon Belly, Canto Eatery and Barbecue nga adunay lahi-lahi nga klase nga kalami sa ilang mga putahe. Aduna sad sila'y Canto Sari-Sari Store nga kompleto ug usab nagatanyag sa retail and wholesale sa mga San Miguel Beer Products, Coca-Cola Products ug Pepsi Products. Anaasan ang Canto Agri-Vet Supply, Canto Rice Dealer, Canto Fruits and Vegetables, Canto Rent-A-Car ug ang Canto Internet Cafe. Tanan nimo gikinahanglan, anaa lamang sa usa ka tapit ang Canto Boy Merchandise. Ali na mo, diri sa Canto Boy, naami baligya nga karne nga presko kaayo. Anaa nimo tang sa Rector Street, Barangay Aguada, Ozama City. Alang sa dugang kasayuran ug mga detalye, pakikita ilang ang ilang maabi-abihon nga tag-iya ug tagdumala nga si Kuya Estong. Matawag o matek sa mobile number 0998-291-0754 o 0915-047-0682. Canto Boy Merchandise. Canto Boy Merchandise, ang one-stop shop na tindahan ug kan-anan alang sa tanan. Kung labi ang putahe ug nindot nga lokasyon ang inyong gipangita alang sa inyong family bonding and barkada get-together, anaa dinhi sa Clarín, Misamis Occidental inyong makita. Ang Tambayan sa Suba Fast Food Restaurant. Tambayan sa Suba Fast Food Restaurant offers delicious foods, great ambiance, and perfect bonding time sa imong family ug mga barkada. Sa Tambayan sa Suba, inyong matilawan ang mga putahe nga lamian na ug swak pa sa bulsa. They offer food menu for beef, pork, and chicken. Plus, lami ang mga barbecue that you will surely love. Ug dili lang kay kana, sa Tambayan sa Suba, aduna sad sila'y noodles, vegetables, and beverage. Nga sure nga makaparelax ka nimo. Ug aduna sad sila'y floating cottage, diin mamahimo nga maglutaw-lutaw sa suba sa Clarín kaubaring mo mga pamilya, barkada, ug loved ones samtang nag-celebrate. Masinati ang presko nga hangin ug nindot nga palibot. Tambayan sa Suba, located at Poblacion 3, Clarín, Misamis Occidental, lumbay sa suba sa Poblacion 3. Managed and operated by Kagawa Gerson Sakit. Alang sa dugang kasayuran, mahimong matawagan si Ma'am Sharon, ang manager. Pinaagi sa iyang cellphone number
0910-455-9464. Tambayan sa Suba, fast food restaurant, simply amazing! Kung ikaw dunay panginahanglanon sa imong farm o baka sa uban pang panginahanglanon nimo sa panginabuhian man o sa pangadlaw-adlaw, diri na kita mamalit sa naguna sa mga baratong baligya sa mga agri-food supplies and needs ug uban pa. Ang Bryant Milling and Marketing. Bryant Milling and Marketing. Distributor of agricultural, consumer, hardware, school and office supplies and more. Nagabaligya sa tanan imong panginahanglanon sa wholesale ug retail sama sa kompletong grocery items nga dunay mas baratong presyo sama sa lokal o imported ng mga bugas, mga ilimnon o daghanan pa. Ang Bryant Milling and Marketing, adunay kaugalingon nga farm. Adunay usab sila mga frozen goods sama sa Bianca's Frozen Goods nga sila mismo ang naghimo. Mao ka nang makasiguro kang akini presko o luwas. Adunay usab sila fresh meat sama sa pork and chicken, mga frozen products sama sa Virginia Foods o tender juicy hot dogs. Adunay usab sila kaugalingong products sama sa Royal Candles and Wax, Royal Drinking Straw and Sanitary. Mga panginahanglanon sa imong farm sama sa hog feeds, poultry products, mga nagkadayang mga veterinary products and accessories sa mas ubos nga presyo. Aduna usab sila livestock feeds sama sa game fowls and swine or hog feeds, natural and environment friendly fertilizers, pest controls and more. Busa kung aduna kay mga panginahanglanon anhi na karon sa Bryant Milling and Marketing. Anaa na himutang sa Zulueta Street, Azam City, kilid sa Unitop Azamis. Bryant Milling and Marketing, ang labing kompletong tindahan sa mga baratong baligya sa Azam City. This portion is brought to you by Elim Agricultural Supply, distributor of Magnolia Dress Chicken and Pure Foods Products, located at Barangay Laman, Uzami City, and telephone number 521-2573. Elim Agricultural Supply. Balita, impormasyon, kasayuran. Mga nag-unang mga updates sa pulso sa masang misamisno. Masang misamisno. Gikan sa masa, para sa masa. Kasikas sa katawhan. Kasikas sa katawhan. Uban ni Boy Visitasyon. Boy Visitasyon. Timani, alaot ang wa masayod. Okay, salamat rin sa batong pagbalik mga igala. Atong mag-regards sa itong mga alalay na shoutout na sa kwan. Public Mall, Osami City Public Mall. Of course, may buntag diyan ni atong princip diyan ang atong economic enterprise manager, si Jaime Tumada. Uban sa mga alalay, si Dudong Dahulan, si Glenn, no? Isa pa. Kamunta na diyan. May good morning niyo sa Public Mall. Di na ako ma-memorize. Anyway, mangita, mangayar akong listahan nyo da para ma-roll call to mo. Og, usab, mag-regards na lang ko sa kugihan kayo na itong kining magpapili pagka SB member diya sa Lungsod Kulambugan, pare June Salibay, no? Igso ni Kani Konsyal, Attorney Manny Salibay diya sa Dakben sa Iligan, no? Okay? Kani, suod yung kayo na ako ni friend, si pare June, niya, okay lang nailan ani kugihan lang gyud. Sa kasa nimo ni sugoon okay ra ha. Pare John, mong regards na lang tani mo and then hopefully nahibalo ko nga dagang kay kag mga kaygalaan diha sa lungsod sa Kulambugan. And then sa lungsod sa Kulambugan. Okay. Bueno, balik ta. Atong isgutan pagbalik, balik-balikon tagining niya kay ang isyu mga nato speakers. Hangtod karon nagngangagyapon ta. Sige sila pangaway dere sa kampo ni Waminal ang Asinso team. Atong gitubag. Fair and square gina, no? Tubag na to na straight. Honest to goodness nga and polite answers. Muna atong gi sa ilang mga issues nga gilabay dere nato. Unya karon ato kung silang gitsahan o gamay ang isyo, gamay ra gani, tulor na. Kanarang asa ang daog sinanduloy, wa magigitugan, sukad. Sukad nga gibuhian na ito ang maong isyo. Unsay mga project ni mo, ngayong panghinambog din sa Occidental as a governor. Katong isa, as mayor, sila man po nanduhan ko puli-puli pagka mayor, may mudawat anang premium stanggob.
for more than 20 years nga nanayaw ng atong sinanduloy kultural to. Og more or less dili lang kay ako gani og ako pagkwintahan nimo gamay ra nang 20 million. Nga napundo nila mo nang ganahan sila nga dunay sinanduloy. Kay ang ginansya motong ang daog sila sa bulsa man la paingon. Ang contingent sa Tangub City joining Sinulog, gasto siyudad. Pirmero to sa una, 2 million. Dahil na himong 5 million. Ang siyudad na gasto, nag-backup sa ilahang contingent. Pero ang daog, wala gi balik sa siyudad. Wala po gihatag sa mga dancer. Wala po gi ambot. Muna mga tanat, dahil ni, kuhan ko no, i-account ko no. Para mahusay ang mga tao. Kay lisod kayo na nang, wala ba ta nagkwinta sintabos. Minilyon. Dili magkamong kurakot, kahit hinimbahon mo, Diyos nun mo, onya, itugan. Honest to goodness. O gano po ng project ni mo nga hantod karon wala. O gano po na nga ang kanang 100,000 nga era sharing cardboard per gihapon. Ingon anak ka, ingon anak na mo ka pobres yung pagalagan. Mo na igingon, kugihan ko no, servisyo. O sa servisyo ah? Serbisyo dili negosyo, unsa may serbisyo? Baghag pata og serbisyo, unsa na siya? Wala. Muna ang kanang ilang team nila, wala. Agukoy team, ragin mo. Samot na ang apilo ninyong Mayor de Sosamis, gaganga. Nga naman, wak may agi. Una pa lang niyang kunuhay, pasiatab siya nga, proyekto gipasulod din niya. Unsa may proyekto gipasulod? Kana ng Global Port? Kay bakas mo sa Bulangan, anang tagiaan ng Mikey Romero? Karon pag ikon nagngalan ng Mikey Romero, congressman sa party list. Nang one man pakman, kang Mikey Romero na. Monay nagdumala po karon sa Manila Port area, no? ang pantalan sa Manila. Nga, nantyabaw na ang ato mga kining kana ba mga negosyante nga muagi ka ng barko tungos kamahal sa porterage? Samot na ning Osamis. Ang atong kagsunan nga nanarbaho nga taga-Osamis o nga nastabok nagtrabaho, yung kanga na yun sa 30 pesos per travel nila back and forth, 60. I mean, ambot og dito sa, wala ko kasuito dito sa Picas. Paninglan magyapon, wala man po na Global Port. Dinhira man na, 30 pesos ang ilang terminal fee. Nga sa una, 5 rana. Grabe. O niya, kisa may nagpasulod, anadre, kanang mayor din nyo. Kaya nyo ginambog nga mayor. Muna yung naningkamot nga masulod din. O karon, may alas di aspantalan. O niya, kay kontrata raman ang naa, after sa kontrak ananan, ibalik na to. Kay doon na rabay plano ang atong nasod nga kining musunod nga presidente. Iarabang i-flip ang tanan nga anong mili matanang walay agi, walay proba. O katong leader nga 30 anyos nang nagdumala ning abot ng probinsya, wala may agi. Ibalik gapon ninyo, wala na. In other words, mga nuisance candidate, nagsamok-samok lang mo. Og di mo ganahan mo serbisyo sa mga tao, kaya ang inyong kagalingong negosyo mo rin yung atiman, well, ihatag na sa kabalo nga mudumala, sa kabalo nga kanabang maikog sa mga tao. Kana ang effort nila, maslan po nila ang kahago sa mga tao nga gibutangan, gitagaan, kaggahom. Ngayon mong gilingkurag yakan ni mo for 3 years. In return, kung sa inyong itunol nga ito sa mga tao, wala. Munang karoon, naamay nagpakita nga maayong nga mo servisyo. Maayong nga mo alagad ka na mo. Terminology na ito din sa mga politiko. Pinaagi lang sa proyekto. Munay servisyo. O niya, ngalan mo yung kag, servisyo, dilinegosyo niya, ang samay. Matang sa imong serbisyo, doon na ba kay proyekto? Ang tubag wala. Ano yung samang pagtawag ni mong mualagad ka? Nga huwa mo na kay agi. Muna, ang advice ninyo, pahulay, aron di ka masamok.
pagpuyo sa inyo. Ingon ana na nakasimple. Ay mga kugihan, nganong atong balibaran, ihatag nato sa kugihan. Tagaan nato karon kay nakita nato nga nagsugod na ang atong pag kaning ang progreso nato dre ang atong pag-asenso sa atong probinsya. Well, atong ihatag nila. Mabita nang gingos Biblia, give to Caesar what is due to Caesar. Akong baliko, recap na ko gamay kay naputol ko ng atong sounds. Nagay, naiwak-wak ka po yun, dire. Ganyara ta ginatandog, aning niya. Okay. Akong balikon, madam, nga, nanginambog bangog ka nga, ang gikadlukan ni Waminal sa inyong, sa imong anak, kay ang inyong parinti, inyong partido, sa inyong makapapildi, makapadaog, o sa kapolitisyan. Akong balikon, akong question, ikaw, ni Dagan magkakongreswoman sa Osamis, sa Tuntuiga. Oh, di na na akong ma-recall. Basta kayong Dagan ka. Ang pangutanan, ni Daog magkakongreswoman, wala. Ah naman ginambog nimo nga makapapiling makapadaog ang inyong parente. Wala, nga naman wa man ko kakadaog, wa pu ka kalingkod, wa ka katilaw nga nimo kang congressman. Plus, ang imong ama ni dagag mayon nindagan pag congressman, pangutana ning lingkod ba siya? As mayor or as congressman? Wala. Ano ang parente ninyo? Ginambog pu kag yaw-yaw pu kag sunog kay kayo. Dili na, madam, wala na, out of question na siya nga, istorya nga, labanay tagparinti kung sa manggaling. Gipakita lang na ito, gitubag o kung doon na expose si Mayor Ando diya sa inyong pamilya, well and good. Katumoy tubagon, pero ning labay po kag-isyog balik, ako lang pong gitubag ang doon ako'y know-how, doon ako'y connection. Ingunana lang. So, kung namakaka nga, makapadawag, magkapapildig politiko ang inyuhang pamilya, well, kaklaro ni mong bakakon. Pero ting bakakuna. Na tinarong magkaan yung tuyo. Ang inyuhang kampanya ninyo sa taga-Osamis. Proiba lang, kana inyong balay ninyo, sirado ba na pirmi? Meaning, dili welcome ang mga tao nga mutratar o mga problema sa katawan. Dili, good. Balay ni mo, ma'am, namang ginaluyo ng sentral. Wagi ko kadumduma anang naabre na siguro nagdunay project ninyo. Pero nung ka, it's never been open to public. Awa po kung mamugos o ipang-abre ninyo public o daily kay inyo man na privado man na inyo ang lahat ninyo. But then, knowing na magkamoy pangindahay sa politika. Kay di irabagin ako malimtan na nang ipamulo ni kanhi Congressman Nunoy Ramiro. Kani kay balay politiko. Ayaw ginagsirihin ang purtahan. Mungin na, hindi na akong malimtan ni Sir Nunoy. Kaya ang balay politiko, kanunay ginag-abre. Iyon na lang. So, ahaman tanda pita magsugod para matagaag-proiba ang imong gipamulong. Nga doon na mo'y maayong kasibot sa mga tao o baka ang inyo lang gusto, ang gahom lang. To run the city as mayor. Ang inyong panaway nga sa to mga cash advances ako na po ni balikon ma'am. Walay pwede nga usa ka anybody kanang dunay banded nga pwede mo cash advance kay mga heads sa nagkadaiyang department mga banded man na mostly sa mga head officers. Banded na kay anytime mo dunay project ang ilang departamento ang ilang head officer nila mo'y maka-cash advance. Meanwhile, pag muhis ko tag-mayor, akong balikon po ni, walay cash advance nga magsapaw. May kagdasagdagan cash advance, my goodness. Usa ka cash advance, imo nang iliquidate right afterwards. Nga naman, aron na po ka maka-cash advance nun. Kay dili pwede magsapaw ang cash advances. Inighumani mo cash advance, gasto. Bago mag-gasto, mga resibo tanan, file din para liquidation. Og doon na po ilang project, lain na pong cash advance. Muna siya ma'am, one at a time. Muna ay lagda o kining stricto nga sistema karon sa atong gobyerno. I-counta ni mo, kaya naman tayo auditor, sa auditor mo pananghid, sa auditor mo pangayog, eksakto yun nga, record whether or not ang usa ka politician o ang usa ka leader ang usa ka banded nga tigkas advance
naabay gasapaw sa paong cash advances. Kaya automatically sila lang ang pwede nga makatubag anang na. Kaya walay project, walay mga proposals nga aprobahan gikan sa council or sa syudad nga dili moagig pre-audit. Meaning, kinisya nga proyekto, kanisya nga agalastuhanan, kaning nga budgetary, gitawag na siya og COA ball ba ni? Pwede ba ni mo pasar sa COA? Commission on Audit. Nga naman, sila lang ang istrikto kaya mukha na ni. Nga mo arrange, mo pahamtang, umanggaling doon na kay Bikil sa audit. Well, manubag ka sa audit. Na kay kaso. Nga naman, basta dili COA ball, dili madawat sa COA, kaso gina. Anara na, ma'am. Dili ta kayaw-yaw nga mintag, si Kuan, dagang kayo ipakita. O sarang ipwedeng mutingin ko, anak, pwede kagdagang kasadbasan. But pasabot, kurakot. Igna ang auditor. Ngayon auditor, kuha mo na, independent mo na. Dili na under og mga mayor, dili na under og mga politicians. Independente na sila nga departamento. Dili na magalungan. Dili na maulo-ulohan, dili na nimo mabayaran. Kaya ang ilang trabaho, stricto ginang sa audit. Walay pikpik abaga din na pita. Muna, magkinto ganing tresurera o accountant ana na ang audit na to o auditor na to. Nga naman, dili na sila, simple-simple lang nga matang sa ahinsas gobyerno nga ingon ani, madali-dali nimo, dili. Manang kami nga dunay know-how aning niya, dili gid ni makumbinser ni mga si pulano si pulana daghang cash advances pasabot nimo kurakot unless kun dili ang involved ani ang audit diha ra ka makaingon. So kung kanantanan istorya na ninyo pasangil aron lang gid i-down ang usa ka tao, my goodness. Wanay mo kubit ana, ma'am. Balikon na nako. Ang imong gingon nga ang inyong pamilya makapadaog, makapapilig politiko, lamya lang na palihog. Kay kung napildi mong amahan nga doon na pa'y nahimo diri sa atong dakbayan, kay nahimo man tong huwes, waganing kadaog. Hibalo ka ni mga tao, madinumtano ni. Sa pagkakaroon, wa ko'y lang nadunggan nga nagsinggit sa tingog ka ng ngalan sa kandidato nga imong anak. Katura pong mga, mura pong nakita-anak ko nga mga drug personalities. Hey, ato na ron. Oh, butar ta ni, ato na ron. Pasabot, buhi na pun mo. Listen. Ayaw ninyo, ibaligya ang kaugmaos niyong anak. Ayaw ninyong itugot, mabalik na po ang mga adik-adik. Nga naman, nakaingon ko aning niya, kisa man din na, di lang ko magsulti ang barangayan ni. Basta, kato mga drug personalities, kailan man ta? Oh, mauna, ato na ni Ron, nga nung na ato man, mabuhi na ta ni Ron, nga nung din mabuhi, mabalik po mong negosyo. Kisa na po yung saligan, ay, naanak ko na sila yung mayor. Mauma. Mayor na rin para, saan eh, manoy din eh, manoy, manoyupay. Ha? Wala na, kuidaw lang ta. Nalipay na ta, daghan ng barangay din sa atong syudad nga drug-free. Ay ninyong iampo, ay ninyong damha nga, ibalik na po nato nang na, nga matang sa problema, nga kita, kutob sa panimalay nga dunay parinti o dunay anak nga mga adik. Kamu mismo ang unang nagsakripisyo. Nga naman, kamu may unang unayon o kawat sa inyong anak para dunay ipalit sa ilang bisyo. Dili lang tao, kamu mismo. Karon nalipay ta, kay wa na'y gareklamo nga ginikanan, nga gikawatan ko sa kong anak. Or maulaw, kay dili na lang mo report, kay iyaran pong anak nangawat. O nahibalo sila nga nangawat tungkol sa iyong bisyo. Wala na taan ang issue karon. Munang ayaw ninyong ibalik. Wala akong nagdaot.
pero nakita na ninyo ang mga galamay. Nakita na ninyo o nakailan mo niya, kailan mo kinsa po iyang koneksyon. Manang sayo na kay itudlo. Hindi na ta maglangan na, di gani ko mo isgot anan lang kung saan na sila. Basta kay mora na igo-igo gid nga ikasulti na to. Ay lang gig ibalik ang drugs. Dagana na nga matay tungod anang na ang isyuha. Kanang drug problem na to diri sa siyudad. O niya, di ta maulaw. Umato kag Manila, number one ang usamis, gabansiwag yun ang na. Nga drug country ta diri. Mawaw to ba? Pag-ibig ang usama, mga addict na. Goodness. Kaloy sa Ginoo, napay daghang maayong mga utok din. Nagdaghang pa mga tao nga kanibang kasaligan. Manang og dili manlihok ang mga tao mga buutan, musiaw gyud ang mga hangal. Manang tanang buutan, og di ka ganahan tawag og hangal, buutan ka. Ayaw tuguti, mubalik ang hangal. Di man ta kahinambog, nga naman, waman ay gikapakita ang proyba. Wa po na midagan o bisan na lang purok president. Wala na magig kapitan. At na lang mahimong mayor. Unsa na nang mayor? Actually, wala eskwelahan sa mayor. Nga para atong eskwelahan, para inigraduate mo, mayor ka automatic. Wala man. By chance, by choice, ang mga lagad. Pero tanaw na to ang kaligdong. Kanang bearings ba? Unsa ni siya, ngano ni siya? Doon na ba na ipuribang nga, mayin ni mo alagad, mayin nga leader? Well, dili ta kaingon. Ngano man, never heard. Wala sa kadungga. Kung nadungga na to ilang pamilya, nguna na, sibot lang nga, nailahang ka na bang agnas politika. Pero ang mga tao nag-ilam ang good. So wala ka daw, ngano man, kailaman nila nga nguna na lang. Kunuhay mo alagad, pero siradog balay. Na, lisod na, kana lang sa daan, punto na na, nga basihan na nato. When it comes to services, or kanibang humanitarian, dapat abri ang imong balay. To quote nga, si kanhi, Congressman Nunoy Ramiro, balay ni politician, abri ni ang git na to kanunay. Dili po kanunay nga, ahantos gabi na lang, dili. Daytime nga dunay tuyo ang mga tao ninyo. Open na siya para pagdawat silang yungo-ungo. Pero kung sirado, wala tayo mahimo. Meaning, wala. Dili na mo dawat o kanabang hinabang, dili na may mga mong hinabang, ayaw na lang. Sirado. Ayaw mo pag-expect nga ingon-ana sila ka kanabang sana. Ingon ana ang ilang batasan nga hinabangon. Ayaw gyud mo pag-expect ana. Wala dungga sukad. So ingon ana na lang ang pagila nato kay project speaking bisa pag ang atong gobernador nato karon pangutan ang project maglingoy-lingoy ra na. Dahil mo alagad. Natural ang mga tao mangita mga project. Kay basihan na sa ilahang kanabang ang choice nila mo na ibasihan nila nga kung maayo bakang leader. Kung maayo nga leader daghang kag project. Dege na ikalimod. Nawala man imbis ang paras mga tao di pagidihatag. Ano man dalo. Manang na. Manang tagatanggob ang inyong pag light up sa kanibang kasibot ang kanabang kabibo ninyo. Murag ang taga-usami sana matakdan yun. But pasabot nga nangita tag politicians nga mga lagad. Dili tong nagyaka lang. Naghulat lag. Bisang ganig o sa itunol, di mangani po di area. Ingunana na lang. So, manginaot na lang tas tanan nga unta, pinagis pangalias kay tasaan ang tanang bendisyon unta diri nga
mahimo tang galamiton katabang ta sa mata karon kunya nga atong gipangandoy nga kanibang tingos bawan. Ang tingos bawan dili na makabot nato in passing kun dili ato gining giampo ato gining gipaningkamutan nga maangkon pinaagi sa atong kadasig, pinaagi sa atong kamatinud-anon. Kay kung mangayo taw ka ng tingos bawan unya pinaagi po gamiton po nimo sa di maayong butang, ah, dili po tingali na i-grant sa Ginoo. Kaya nangindahay ka nga mahimong gamhanan, mahimong mayor, mahimong unsa niya. Pero ang tuyog tumong nimo dili kayuhan sa katawahan, di ayaw na lang. Kung ang tuyog tumong nimo, ikaw ra mo'y magpasikat, ikaw ra mo'y magbulahan, well, ayaw na, humana mi, daghan ang nangagi na mo, ana. Ibarato na lang na sa uban nga ang ilang kakugi nga serbisyo para gina sa katawahan, tinud-anay. Walay salimbong sa mga kaning hidden agenda, walay mga gipahipi nga mga katuyuan. Kaya na, ikalaw, wala na tayo igunguras, pagpanayin pa na itong tulumanon, ato na lang mga panginaw at pasalamat sa kanunay nga namang gibili namang diha na ninyo. O manginawat mi nga sa kanunay usab, hatagan mo sa giya, o mag-uban ka na ito ang balang espiritu para madasig po ta, o makadasig po ta sa uban. O na, kanunay ginatong ipalapnag ang kamatuuran. Because truth will always set us free. Tuog yung guwana. Magkausap pa uban sa itong mga lalay diri sa One TV News Channel, of course, pinagi sa itong managing proprietor, Johnny Tumi. Sa itong traffic, si Ma'am Chari Tumi. Ang atong video karon may akong commander, si Ma'am Risa Jonsai. O sa duha kong magandagong programa, ang noontime balita ni Aga Odone Desina, ang pulsos politika ni Luloy Makiling. Uban sa itong mga vloggers, Jimmy Lirasan, Widawing Kalyora, ni Balabad Cabrera, ni Janfiel Duay Lungsod. O sa tanan nga concern kay Kedris Amon Tulumanon, salamat o ni James Daguman. Sa ito'y title sa programa gaw? Ah, Vox Populi Vox Dei. Tingog sa Dios at tingog sa katawahan. Oh. Vox Populi Vox Dei. Ang tingog sa katawahan, tingog sa Dios. Okay. Salamat kay James. O ninyong tanan, uban sa atong, of course, atong mabtikon, butan nga manager niya sa Phil Products, din makita, pinagis Channel 16 ng atong tulumanon. Tanang programa sa One TV News Channel, Channel 16, Phil Products. Og nanawat usab sila sa installment ining bag-o karon nga fiber nga doon na kay kaning kusog ang atong internet na kay TV pagyod. Okay, diha lang sa Phil Products, no? Ma'am Lani Navarro, salamat kayo. Og mga usapan ninyong tanan uban sa atong mga alalay sa kanunay giyahan ta sa maayong kaning panlantaw. Aron kitang tanan mabulan. Inyong alagad, Boy Bisitasyon, mingog salamat, mangadlaw. Kini nga programa, binahiran, o ang tanang gipamulong iyan lamang sa magsisibya o walay labot ang One TV Channel. Daghang salamat, One TV Management.